Focus. Niining artikulo atong isgutan ang praktikal nga mga paagi nga atong mahimo aron makapasaylotan ni adtong nakapasakit nato. Para po 1 ug 2, pangutana sa A. Kanus ata malisdan kaayo sa pagpasaylo? Pangutana sa B. Giun sa pagpakita ni Denise ang pagpasaylo? Malisdan ba ka sa pagpasaylo? Daghan nato ang malisdan sa pagpasaylo. Ilabi na kung nasakitan kaayo ta sa gihimo o gisulti sa uban. Pero kaya natong madaog ang kasakit nga atong gibati ug makapasaylo. Pananglitan, konsideraha ang eksperyensya sa usa ka sister nga si Denise nga nagpakitag talagsaong pagpasaylo. Niadtong 2017, si Denise ug ang iyang pamilya mibisita sa bagong headquarters sa mga saksi ni Jehovah. Samtang nagbiyahe sila pauli, nailaing driver nga nawad-ag kontrol sa iyang sakyanan ug nabanggaan sila. Si Denise nawad-an og panimuot. Pagmata niya, iyang nahibaluan nga ang iyang mga anak grabing nasamdan ug nga ang iyang bana, si Brian, namatay. Si Denise miingon, "Pagkahibalo nako sa nahitabo, nahugno gyud ko. Wala ko kabalo kung unsay buhaton." Sa ulahi, iyang nahibaluan nga ang driver wala makainom o makadrugs ug wala pud magsigig cellphone o malinga